Nasikop ang tulo ka tawo sulod sa drug den atol sa bypass operation nga gipahigayon sa mga operatiba sa PDEA Regional Special Enforcement Team kauban ang PNP Regional Intelligence Unit 7 og Cebu City Police Station 6 sa sitio Mahayahay 2, Barangay Calamba, Cebu City. Ang acting regional director sa PDEA 7 nga si Director 2 Alex M. Tablati mitug-an nga ang mga suspek mao sila si alias Kinit, ang target sa operasyon og tag-iya sa drug den, 36 anyos, walay trabaho, ug ang iyang empleyado sa drug den nga si alias Christian, 20 anyos, walay trabaho. Ang duha residente sa maong barangay. Gidakop usab si alias Jeffrey, mangliligo sa drug den, 44 anyos, taxi driver og residente sa barangay Kamputhaw, Cebu City. Nakuha sa operasyon ang unom ka pakete sa gituhuang shabu nga adunay gibugaton nga 11 ka gramos, 74,800 pesos, 5 ka empty sachet nga adunay residue sa gituhuang shabu, bypass money ug lain-laing drug paraphernalia. Ang mga ebidensya sa druga gisumiti na sa PDEA 7 sa Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis alang sa disposasyon. Ang mga suspek nag-atubang og kaso ubos sa Section 5, 6, 7, 11 ug 12 Article 2 sa Republic Act 9165. Gitugan sab sa PDEA human sa duha ka semana nga case build-up, nasuta nga matag semana nagdispose og 20 ngadto 50 gramos sa ginadiling drugas ang nadakpan nga drug den operator. Matud pa sa PDEA, ang mga drug den gila nga breeding grounds sa krimen nga makaguba sa kalinaw ug kahapsay sa komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.